Nunot sa gitrabahong drainage project sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, nagkalapok ang dapit ug nakasinati sa paghuot sa dagan sa trapiko dihang mibunok ang uwan ni adtong weekend. Sayranta sa report ni Luan Merundina. Nakadapit sa atensyon sa mga opisyal sa Barangay Babag ang post sa pipila ka mga netizen nga nanawagan nga mahatagan og pagtagad ang nagkalapok nga daan habig sa Purok Butterfly 2, Babag 1. Gani may pipila ka mga netizens nga nikumparar na sa dapit nga sama sa usa ka basakan o gi-edit na ang ilang mga post nga daw nahimo na kining kahumayan. Matod ni Babag Barangay Captain Logie Cesar Lugi Manayon, padayon ang gitrabaho ang drainage project sa dapit nga temporaryong gipahunong ni adtong Pebrero 5. Subli kining gitrabaho ni adtong Huwebes sa gabii, diin may gilubong nga black pipe nga moabot sa 20 meters ang gitas-on. Base sa kuha sa CCTV sa barangay, makita nga gitrabaho na usab kini pagbalik ni adtong Biyernes sa gabii. Apan pagkasabado sa kadlawon, mibunok ang kusog nga uwan. Hinungdan nga mihumok ang lane habig sa Purok Butterfly 2, Babag 1 nga bag-o lang nakabkaban ug natabunan pag-usab og yuta. Pagkasabado sa alas 8 sa buntag, nasinati na ang huot nga dagan sa trapiko. Kay milihay naman ang mga sakyanan sa lapukong bahin nga lane ug usa ka lane na lang nga habig sa kanhulaw ang gipuli-pulihan pag-agi sa mga sakyanan. Was lang mag-expect nga mag-uwan ato unya ang nahitabo is nakabkab naman yun ang mga yuta. So mo ito nahitabo nga nalapok yun siya. Dugang ni Kapitan Logie, nakig-alayon na sila sa contractor kabahin sa sitwasyon sa dapit. Ug pagkasabado sa alas 8 sa gabi, gibunbunan sa kontraktor ang dapit gamit ang pino nga aspalto. Pagkakadlawon sa Domingo, nasinati na usab ang pag-uwan, apan wa na magkalapok ang dapit. Ang gikan sa Cordova mo agi diri sa may Timpulok, Trigon. Paingon na nga to sa Lapu-Lapu. Ya, ang gikan pod ngadto sa Merkado, Lapu-Lapu Merkado, moagi siya og Babag Road. Kay diri ra man sa right side ang gipalugnan og kanang black pipe. Gipangitaan na og pamaagi ni Kapitan Logie nga makuha-kuhaan ang kalangan tungod sa paghuot sa dagan sa trapiko sa ilang barangay, pinaagi sa pagpangita pa og mga diversion road. Matagabi ra usab trabahoon ang daan aron di makabalda sa trapiko sa adlawan, ilabi na kay haduol kini sa eskwelahan ug mga subdivision. Dili na nagpasabot nga kami diri sa barangay nga napasagdaan kay gimonitor gyud namo nga if unsay mga mapaspas ug makaayo sa trabaho amo ginagi sigig coordinate. Ang drainage project nga may sukod nga 1,618 meters mutadlas pa paingon sa kanhulaw ug gunob. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.